matinud-anon diha sa Ginoo. Og ikaw pud Timoteo, kinahanglang magpabilin pug kang matinud-anon nga na sa Ginoo kay nganuman. Kung unsa nang imong problema karon mahitungod sa imong mga membro, ingon ni Pablo, ayaw na ikatingala kay moabot gyud ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa kamatuoran. Nganuman, unsa may ilahang buhaton, no? So nganong magpabilin man kitang matinud-anon hangtod sa katapusang mga adlaw. Adunay tulo lang ka punto nga atong hisgutan ug hatagan nato kining dakong pagtagadnam. Nganong kinahanglan kita magmatinud-anon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Remember, ang atong panahon karon higala igsuon, hapit na gyud og nagpaila na gyud nga hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Nganong kinahanglan man kita magmatinud-anon tungod kay moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga mga pagtulon-an verse 3. Moabot gyud ni siya nga panahon, no? Nga ang mga tao dili na sila mamati. Nga naman, anong dili naman sila mamati? Tungod kay ang ila na lang gusto mo ilahang ginasunod kanunay. Unsay gusto kanunay sa mga tao? Pangwarta na lang, paningkamot na lang, panginabuhi na lang, mao na lang ilahang sundon. Kung ganahan lang sila mo simba, o mao po ilahang sundon. Kung dili po sila ganahan mo simba, o mao po ilahang sundon. No? Sumotong ingon ni Pablo ngadto kang Timothy, pabilin og padayon lang. Kay moabot gyud ni nga panahon. Now, kung sa atong mga kinabuhi nakadungog kita nini nga mensahe mo ito, moingon ba ita ay para po na sa mga pastor. Para po ni sa ato atanan, mga readers o mga Kristohanon, mga anak sa Ginoo, no? So dili lang si pastor ang nagabasa sa pulong sa Ginoo, nagatuon sa pulong sa Ginoo, kundi kitang tanan mga Kristohanon, kinahanglan nga magkugi kita kanunay sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Maunang bisan sa kalayo o sa sitwasyon sa mga pastor na apoy nagtestimony, ingon nila mao ni pud niya mong testimony. Pero ingon ako, unsay rason nganong naningkamot gihapon mo nga moadto sa inyong simbahan bisan sa daghan kaayong mga kakulian sa kinabuhi isip pastor? Ingon nila nga siguro tungod sa gugma. Ingon ako, dili. Naningkamot ka tungod sa pagkapinialan nimo, gipialan ka sa Ginoo sa iyahang mensahe nga unya damlag pag-abot sa panahon nga ikaw mupanaw aning kalibutana, dili ka mapaninglan sa mga tao nga naa sa imong palibot. So mao nang magkuki kita kanunay, magpabilin, no? Ingon pa niya, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati nga naman ang ila na lang gusto mo ilahang sundon. Niining panahon na higala igsuon, dili na makabuot-buot ang mga pastor nga maghimo sa ilahang wali. Ano man, the last days, moabot ang panahon, ingon diha sa verse 3, nga ang mga tao dili na sila gustong mamati sa kamatuoran. Mao nang kung ang tanan nga ginawali sa pastor puro kamatuoran, dili na sila gusto nga si pastor motindog pa sa atubangan. Kung unsa ang ilang gusto, mao na gid ang ilang gusto. No? So dili na makabuot-buot. Mao nang moabot ning panahon na ingno na lang nato diretso kinsa na puy ato ang pastor nga pastor kanang resign na ka pastor di na may gusto mamati si buha pero puro naman ang mga pag-igo lang puro man gina mga kamaturan giwali ng pastor saan na i-perminte naman ta maigo ani so kana na pong mga komedya diha pastor nya ang pastor kay seryoso man kayo. Kaya ito, hinamdum ko na Pastor Balco ba? Magwali na siya, bisan pag musulti na siya katawanan, musulti siya karon og katawanan diha, dili gyud ka makakatawa, anak dayon nga time. Usa na ka makakatawa, pag abot nagpila ka adlaw, mahinumduman nimo tayang istorya. Uy, katawanan dito.
Ano ba? Tungkol sa kaseryoso. Oh. Doon na po yung ban, magwawali nga kanang kuyaw-kayo mo jamming. Oh, makakatawa yun ka. Maglurat-lurat yun ang imong mata. Tungod sa iyang ka jamingiro kayo. No? Singon ana, no? Moabot ang panahon, ikaduha, dari lagi kita mahuman. Ikaduha na ta. Moabot ang panahon nga ang mga Kristohanon ingon ni Pablo, moabot yun ang panahon nga ang mga tao magtawag na lang silang dagang mga magtutudlo nga magsulti sa buot nilang madugog. Kaya nga naman atong panahon na action ka-discourage si Timothy. Action si ka-discourage. Kaya yung mga tao daghan na kayo mga kung sa iya, mga suhisyon, siyempre bata pa siya, no? Daghan kay mga kanang murag ka nang makawalag gana ba sa iyahang pagpanudlo o isip usa ka leader, no? So si Pablo gidasig niya si Timothy, no? Pabilin lang kay ingon anay gud na sa katapos ang mga adlaw Timothy ingon anay gud ang tao, no? So mo nang